Ang gisi man niya akong brief. Di ba gingnan tika? Asa na gipapalit na tikag bago. Wala na tuyo ba? Nasangit na sa lansang ba? Yang ulit. Ano magaligo? Ha? Ano man? O pagbobo na to. Kan ba mo ito betok nga amiga ron diri? Ha? Matok nga amiga ba? Muga na siya diri mabisita daw siya doon naman siya wala ka bisita good. Kinsa nga amiga? Ang friends ka na ka sa una good nga doon na akong friends. Ayaw sa kwadwa diri. Ay kayo, maulaw ta ba? Wa pa ita ka panghinlo diri. Ano ko problema ang ihara man lagang ba makakita lang siya balik diri sa tua. Di ka maulaw ani atong tugkaran, oh. Dili mo buto ginawa yun. Ikaw naman, alangan balibara na to kung gusto man siyang mulaag. Ang katamak nagbaksan diri. Lagi na, okay, problema good ba? Sa man na dalaga? O inyo na po? Talaga. Sa kuan. Bali-bali lang sa ba? Di lagi pwede kay naka adong na to diri ba di na to pwede balibaran kay ano kan balibaran nimo ang gusto mo laag diri. Ano kadi ko ikaw lang daw bisita ay nga. Ulo kita mo balibara to kay nakainis na to ba padulong na to. Gali gini diha kaligo no kay moabot to ron. Ligo pa kadina. Unsa man day naag maabot siya? Nga naligo ramang ko may naghubo ta diri wa man. Ang gali ko na yung trabaho ko di. Pero kamabdan diha ba? Sabon sa akong likod paligid. Nanganan nimo maligo oy. Ang likod ra gyud dili maabot ba? Napay likod nimo nga stang buling nga gyud. Mao gay naligo ta kay buling. Pila ka katoy way ligo-ligo. Wala naman na. Sige. Dito ka kay di ko ka concentrate kog ligo nga ka diri. Dali din ha. Sige na. Pagka na lang isa ka oras rin pa kay kahuman. Pag limpyo diha o kay maabot naman ka kay bisita pag limpyo diha. Ya, pwede ka mangutan na? Oh. Amo na nila Grace. Sunod na dia oh. Kanang balaya oh. Aka na, dra ya? Oh. Ah, sige, sige ya. Salamat kayo ya. Sige ya. Ayo! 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 Ay, yan na si Grace. Si Grace. Oh, si Grace. Naa sa sulod. Ayo! Ay, ako lang tawagon. Sige, tawag. Sige, dira lang sa Mamaliw, tao. kuya ha. Ay, ayag do kay live wire na makurintiyan ka dire so lang diha da. Ikaw tong ingon niya nga Classmate niya sa una yan ha. mula Oo, okay kuya. na nag-istorya man may ganiha. Nagstorya na mo, yaginan Uy, ka niya. maulaw man may kay Dili ya, okay Nana- ra ya, uy, okay Ha? ra ya, okay ra. oh, baksan na lang di kulang ani among tugkaran. Si Grace mo sa diya akong tuloy kay gusto ko siya babalik og kita iya ba. Wala mo nakita di ay. Dugay na po mi walay kita iya, wala nakita. Sorry kayo ha kay naligo ko ba? Eh, okay ra ya, oy, okay ra ya. Kinsa kay natungnan jud ba nga naligo ko? Okay ra ya, oy. Ang tawagon sa nako si Grace ha. Tawagan saya si Grace. Grace? Grace? Ano sagot? Nasi. Uy, Day! Hindi ka, Day? Ana day. Ah, Dali na nagstorya na mi day ba. Ganun na ka? Oh, gani. Taw-taon na po day. Ay, sige, susunod sa nako ni. Wala sa na dito kanang istorya sa dito. Sige, Day, Day, sunod Sige, sa Day. dito sa ko ha. Oh, di na yung mana day. Okay food. Day! Ay, sa muna, Day, dugay ni mo sulod, Day. Ay namangutan ako ba pwede ra ba isulod ang chinilas? Dugay mo kay ka sa sulod ko, tingnan ko wala ni sila. Pagkuan ko day ba. Wapa yung classmate ko. Ayun sa to, classmate daw niya. Magpahumot ko. Ano timong ba na day? Yes, Day, oto. May pakamin yun ah. Sa kanong sa pakakuan ni. Mangita na, Day, yung sa bay gyulat nimo ha. Mapa nimo. Mga lagi day oy kanong sa Naman ka pakakuan. kay uyab. Kuan day kanang kafling na ako day. Ano na ay padulong magyapon na diha. Ika balak. Gali day. Tag ninyo na oy. Ano sa paka day no? Okay ra na iba na day. Ay, happy kay ko, Day. Uy, kay nakita naman sa kong mana, di ba? Gwapo kayo na.
Gani day, kabalo po siya mo dala day. Kasi hawad mo dala day, pagtarong diha. Mo dala og relasyon day, bawa makakagikulata, gipakaon makakagtarong. Oo, dala ko na namuging nanambok ko no kay pinangga kay gusto kong bana no. Oh, gani no, makita Kulatan na man sa tagon sa nang yan yung mga dala day. Ay, Maayo mo dala og relasyon akong ginako. Ano Asa sa day, hawad jud kay na siya padala relasyon di mo bitaw nga dugay nino kay pinangga kay kuniya no tanawa. Dalaw ko ko, sexy na kay ko no kay. Parang gani day. pinangga kay ko na kong bana dahil mo ikaw lesson ulit kung maminyo ka. Ang gitaw ka ng pinangga ka niya. Dili ka ko nun. Dili ka kanang binuangan ba? Mang, Grace? Mang, pakihatod ko sa akong towel o brief diri be. Ya, makatusok siyang tawin na Ay day, yun. ubanan na lang ko kay murag igang man. Ang uban ka sa gawa. Bagay na yun. Mana kakaligo? Asang brief na ko? Madira, sunod sa pang. Tawin. Wala yung kuranan dito ba? Hindi lang day, okay ra day. Wala, mag-ilis ko. Ay na ah. Ako di problema siya, God. Ginis lang ko diha. Ha? Ginis lang ko diha. Okay ra makaday maginis siya day. Okay ra. Okay ra day. Hello. Ang pagtali nagilis ba? Tara day, dito na lang tayo sa sulod day. Dito na lang tayo. Pagtali diha ba? Dito na lang lagi mo sa sulod. Kaya nag-ilis ko. Tara day, tara day, tara day. Pagtali, bago gusto mo. Itinanawan niyang amiga sa kong aba. Sa maningisi, maningbripan. Asa di akong bag? Mang? Era good. Sama. Anong gisi man niya akong brief? Di ba king natin ka? Asa di? Di pa palit natin kag bago. Wala na tuyo ba? Nasangit na sa lansang ba? Bago pa magud na, nasangit lang sa lansang. Anong? Suotan na lang gud na. Pangurani ra bitaw nimo, di bitaw ka mulakaw. O, tanawa good na oh. Ganahan Ano, ka, ganahan ka nga. Makita na nga gisi atong brief. Hindi, drama na, di Abi pa bitaw nang ka sa- watay. Bitaw na sa tunga-tunga bitaw. Eh, sama rin si... Ay, sorry. Nawa, maudla. Okay. Ang wala ko ta ba? Abi na akong gikuyog-kuyog pag yun na ni mo diri. Wa ako, nisunod ra man gud sa ako. Ang sige man kuyog-kuyog der. Suotan gud na gud. Dakan na po di mo yaw-yaw. Suotan na lang na ba? Ulaw ta oh. Sige yaw-yaw. Gusto ko ng drip niya. Wala gabi na ulaw ta. Yeah. Day, nagapautang ra ba ko brief kay kuan? Mo bi akong ginakalingawan ron, basin gusto ka mo utang niya. Tuwa niya sa balaya. Eh, ako lang mo anto. Ako lang mo anto day. Ay, sige, ikaw na ato, day. Ako lang anto day. Ay lang, di lang mana ko lang. Sino ang kapauban niya, day? Ay dili lang na sa ako day. Sige, day. Eh, wa ko brief ba oh. Ay, atuan na lang dito biti ko masuot ani gisi gyud. Suotan na lang. Nata ko as. Sa utong ko ni pero hubungan ra ko ni ha. Mag suot ko diyan sa tamo ha. Sige, Tara day. Sige, day, tara.